Hello, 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 hello. Good morning, good afternoon, good evening. God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back again and again sa gamay na ako nga channel, mga kabukid. And welcome in your eyes. Ako si Tita Chong, dinhis I love bukid. Ni anak ko karon dinhis sa dalog dinhis sa overlooking. Kay i-update na ako ang tanong nga mangustin. Look at the mangustin. Taas pa kay sa ako. Ipaduol na to aron maklaro. Kini nga mangustin, mga kabukid, kini nga mangustin. Kuan ra gyud ni siya kana bitaw kanang gitanom nako nga bulak unya dayon gitubo dinhi. Gitanom nako ang bulak kini nga ornamental sa kaang. Unya naa dayo gitubo nga mangustin. O taas na gyud kay siya ang mangustin. Daghan siya murag double dai tingali ni siya oy. Double gyud ni siya nga kuan nga punuan basig paglabay sa liso duha ka buok ang nagpikit sila unya dayon nitubo dayon. Look at the mangustin. Taas pa sa ako unya risko kaayo og mga dahon healthy kaayo ang mangustin. Mga pila ka ibutang nato mga pila ka years ani mangunod na gyud ni siya kay kini siya mura man ni siya og 1 year kapin nga dugay man gud ni siya sa kaang unya dayon ay dayon na transfer dinhi sa yuta dinhi unya risko kaayo ang mga dahon ang mangustin. Look at taas pa gyud sa ako taas pa gyud sa ako. Yan na po ko dinhi kay update na ko atong mga tanom. Kani siya taas na pod kini siya nga tanom. Wow siya no ornamental. Wa ko kailaan ni sa ngalan pero wa ko siya. Niya pa siya o kini mao ni siya ang golden shower. Golden shower. Katuning akong i-update kay kini sila upat gyud ni kabuok ang akong gitanom dinhi upat ka buok. Ipakita ta mo sa uban. Ni apa kini ni apa mo ni siya. Unya ang usa to adidto, ang usa to adidto. Si Mudray itudlo dito Wara dito ang usa. Kani akong mga ornamental plants, ferns. Kini siya wa ko kaila basta ornamental plants na. Maulang gyapon ni akong garden, sus dili naman gyud ko makaatiman ani akong garden. Oy kay unya talagsa ra ni siya mabasukan pero at least nga ang mga tanom nanubo pod siya. Kini mas tiyada ni siya kay kung kani di ay siya kung bantaaw man gyud kaayo sa init kani siya mo yellow siya og ayo mo golden ang iyang color kanang direct to the sun ini gyud ang color wow kaayo yellow ang color. Always update sa akong mga tanom dinhi sa dalog kato mansanitas kato akong gipruningan sa una mansanitas kato kana pod ako po nang gipruningan kana pruning na siya og here comes the guava fruit kini nga bayabas is gamay ra gyud kay ni siya sa una unya ug dili di gyud maatiman nimo luoy di kay siya dili gyud di siya modako unya kanira ba nga klase nga bayabas is pula og color bula ang sulod lami kaayo katabi ka akong gitunga sa una red ang color ani healthy sad siya nga bayabas. Look at the view overlooking. Look at the view nice in the morning muni fresh air fresh air nindot ang panahon karon. Hinuon wa na siya sunrise kay kuan naman gud karon mga 8 nakapin ang oras
8 na kapin ang oras. Oh, 8 na kapin. Og ni ako karon din hiyo sa luyo sa Badyang. Sa luyo sa Badyang, dako na siya ang Badyang nga akong gitanom. Duha na siya ka klase nga Badyang, nagpikit na siya murag katong lapad nga dahon o kani siya kulot-kulot, ini kulot-kulot, curly o katudayong usa. Tuara dito ako sa ipakita di. Kani lain nga klase nga Badyang. Ang iyang dahon mura siya o kaniyo kulot-kulot nya. Pointed ang dahon, pointed. Ipakita ta mo sa usa ka Badyang nga lahi og porma sa dahon. Niara mga kamigs. Oh, look at the Badyang. Lahi pud ni siya og porma sa dahon nga Badyang. Mura siya og oblong. Katong usa pointed. Ipakita ta mo sa ilang-ilang tree nga gitanom. Pero ilang-ilang tree mo ni siya ang ilang-ilang tree. Kani mang yung ilang-ilang tree, ang iyang bulak ani paliton ni siya. O naay mo palit ani kay gahimuon man gyud ni siya og perfume. Og mao po nang gahimuon og essential oil. O dako-dako na siya. Ilang-ilang tree. Ilang-ilang tree. Ay, gihangos ko makahangos ning kanang dili na kay ta maglakaw-lakaw. Kahangos iya ang itong ginhawa. Kani manggud hangoson manggud ta kay rolling manggud ni siya, nya padulong manggud ni siya sa ubos. Uy, luoy kaayo ang among set. Una ami set. Pero wala na may nag-atiman, ingini na gyud ni ang forma. Oh, kay kanang mao ni siya ang table. Oh, solid kayo ang table. Oh, ingana na siya forma kay ano. Wala man way nag-atiman, kulog at sayang kayo. Ako ra ning paanhian og ako ra dayon ning pabasukan og mawiran ang mga Carabao grass. Update lang sa mga plants, mga kamegs. Ay, kasagbuton ba? Oh, susluoya gid sa tanong kung walay mag-atiman oy. Ang inigid ang hitabo. Pwede lang kay di naman guta ka apartaan ni og basok oy. Kay pwerte na gyud manakit na gyud atong lawas. Hinahinay na gyud ang atong lihok ani mga kamegs. Katong mga pareha sa akong mga edad, mga 50, mga almost 60 years old, lahi na sa una kumbati akong mga lihok oy. Bala-bala akong trabaho, hala, left and right, hala, tiil kamot. Karwas-karwas ug ahadapit, basok dinhi, basok dito pero karon dili na. Sakit atong tiil, sakit atong balatang, sakit atong likod, wala na. Munay ay growing old. Pero mapasalamaton sa Ginoo sa kabaskog gyapon sa lawas nga iyang gihatag mga kamegs. Umato sa lang dahil ko dito sa unahan mga kamegs. Magbaklay-baklay sa ako ha. O mag-exercise ko kadyo. A few moments later.
few moments later. Ay, gikapoy ko og baktas mga kamigs. Oy, unya dinhi ko o nagpukong aning lamisa o katong akong gingon nga center table nga solid kaayo nga kahoy. Dinhi ko magpukong kay sa una manggod ani na ay halas ani ang ilalom. Kulba po kaig motunga pero ambot lang ani og ang halas ani ahana na pas ilalom og naglakaw-lakaw pa ba karon. Oh, tan-awa mga kamigs. Iluntod ko ay. Pahulay sa kamay karon taod-taod ihatod na namo tong among tanong nga mangga nga seeds o katong para tanong nga mangga nga naasa. Nang ibili na namo ni mango fruit. Ay dinhi ni siya itanong. Bilin lang namo dinhi kay wala pa man gud dinhi ang iya wala pa niya. Diha lang sa namo ibilin kay diha nang area itanong. Diha nga area itanong. So, look at sa iyang mga flowers. Wow, kaayo. Yang mga flowers. Oh, dapaya. Na mga kabeks, that's all for today. Thank you for watching. God is good. Hello world. Hello Bukid. Bye. See you for another vlog.